and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala ba? Maimo ba, Ande, pagpuyo? Kagadi na kapag nagsigig paso-paso. Salbakuta! Kapos na to na ang sawag. Sige ni mo balik-balik. Gagi, abay! Gusto kong makita si Abigail o ang among anak. Ande, No! Ngangkun! Gusto na kong mukugo sa akong anak na Lo! Ngangkun yun! pero dili mahimo, uy. Naaang bana ni Abi. Tigalig mag-abot na sad mo ug mahinayon ng kagubot. Hinomdomido nga bag-o lang nanganak si Abi. Peligro kayos bugat. Inji! Daan pa ko digin matubay. Di Michael Pero- Jordan. Mog yun! Pero gusto na kay kong makakita sa bata na Sa among anak. No! Ngangkun pa more! Ang kunon ko siya tungod kay anak ko siya. Ako ang amahan sa bata ni Abigail. Ako! Og dili ka tong Jeric. Huh? Uy, Oh, ay, Ma'am Dana. Dana? Nganong mibalik ka? Sige. Pangangkun pa more. Sige, diao na mong duha. Marcelino, dali na. Diriling ko na eh. Diriling ko. Bangadto ta sa kusina. Busog pa man ko na eh. Busog pa ko. Adto lang ta dito, Marcelino. Di lang lagi ko na eh. Di lang lagi ko. Oh, Ay, manunog. giigdang adto ta sa kusina, di ka man makasabot. Bud lagi ko. Oh, Agay, dire nasod. tana sa kusina, dili ka makahiga. Agay, bisag busog pa ko pagkanon niya po ko. Ganina ka pa? Mao pala akong pag-apot. Sorry ha. Nanapli ko og lahos. Nawa lang sa kong unahon nga kinahanglan pa kong manuktok. I just felt so at home na. Sorry. Nganong mibalik mo ka? Wa lang. Gusto lang kong makaupan ka. Dina, sorry. Pero mahimo bang mupahuway lang una ko? Naglabad ang akong murag kasi punon ko. Ha? Nakainom ka na ba sa imong vitamins? You should double dose your vitamin C. Dili uso na mong mga pobre ang vitamins. Pero kinahanglan ang vitamin sa lawas to protect you. Pahuway ko ang ini. O okay na ko igma. Oh, kung sige, paway. Gusto ka? Hiluto na kong imo, oh. No. Ayaw na. Tingalig matakdan ka pa. It's okay. Hiluto lang ta ka. Ayaw na. Di ko gustong mahago ka pa. Okay ra lagi ko. Di na, okay na lagi ko. Yeah, I know. Pero gusto ko nga. Gusto ka? Pero di ko gusto. Andy, Sorry, pero di lang ko gustong mahago ka. Ug labaw nang di ko gusto nga matakdan ka sa kong sakit. sorry. No. Ako ang angay mga igpasaylo nimo. Tungod sa kong gibuhat nimo. Sorry. Gigakos ko nimo. Nasuko ka pa? May nahinumtupan ka bang hikayon nga nasuko ko nimo? Wa. Then, rest assured nga dili mahitapong masuko ko nimo, Andy. Thank you, Dina. Sige. Mobiyak na ko. Pahuwi na ko mo na imong gusto. As soon as you wake up, kaon ha. Unya, pag inom tayo ng tambal, okay? Okay. Adto na ko. Pag-amping.
kong tanan mo gipanulti, auntie. Napati ko ang tanan. Sino? Ha? What's up? What's up, guys? Ha? Nakabati ko na siya sa imong gisulti ganina. Nakabati siya. What's man? What's man yung gisulti? Nikaway mo? Ha? Nagbuwag ni mo? Wa. Ha? What's wa? Wa mo nagaway? Oh, what's man? Wala siya makadungog? Wa may mag-away. Ug wa siya nadungog. Sa bakuta! Kanugon, uy! Oh! Ay, ay, ay! Anugod ay ah. Nanay, uy! Nanay, napugli ka! Ngano ko, uy! Mas may isawan ako ni mo, nay! Ha? Imo lagi kong daog-daogon, sige! Daog-daogon sa imong mata. Di pa na daog-daog to. Kay kung daog-daogon ka, ha? Ingnon ta ka ini pagdapog ay yatakan pagkitiga. Ha? Unya, tumban. Oh! O pagkahuman. Pagkahuman. No, bada na, nay. Ayan na lang ipadayon, nay. Oh, di daw niya ako makapaso sa stage. Sa among graduation sa sunod semana. Nay, ha, it's in. Ha, handaan pa ko, digit mo tubay. Husto na, nay. Husto na ang imong kasabaan. Nakuha ng baba mo. Ah, sige, good. Ande, anak. Usa ka inahanong tambag lang ni. Anak, hatagan ta sa walay pagtugot nga ikaw ang amahan sa anak karon ni Abi. Pero wa ka na'y mahimo, anak. Tungkol kay minyo na si Abigail. Mao nga. Tugutan ko na lang si Jeric. Nga mo'y ilhong amahan sa akong anak. Mao ba ka na gusto mong mahitabo, nay? Ako na idas kong anak pengustas. Dali, apo. Ako na'y hatod nimo paingon sa inyong lawag. Pasensya ka na, Abi, ha? Mas nahatagan pa hinuon karon og atensyon ni Jeric ang inyong... Ingon yun ni Ana kung unang higayon nga mamahimong amahan. Sobra ka excited. Dali, tabangan ka namo ni lolo nimo paingon sa sod. May gipaandam kong pagkaon alang nimo. May mga nagkalanlaing mga putahi nga sinabaw. Kay mas maayo mo higop ka kanunay og sabaw aron daghan ka og gatas. Gusto si Lola nimo. Tana, apo. Bulahos na lang ta si komedor. Sige, Lo. Musuod at sa itong lawag ha, baby. You will be more comfortable in there. Kuya, Oh, Dina. Busy? No. Ngano? Abi kong busy ka kaayo sa mga opisina. Wa ka naman mo duaw ni Abigail dito sa ospital. Hangtod na lang nga nakagawas na mi. May mo bang makatanaw sa bata? Sure. Yeah. Gusto ka mo kugos? No. Mahadlo ka? Silly. Come, try. No. Dili ko interesado nga mukugusan ng bata. Gusto lang kong mulili sa naong sa bata. Let me see the baby. Yeah. Di ba nga cute kay siya? Gamay kay simod. O taliw-tiw ang ilong. O gamay kay naong. She's the girl version of me, di ba? What do you think? Mura na may kasulti. She's got Abby's lips and eyes. Pero ang purma sa iyang naong ako, di ba? Maybe. I don't know. What do you mean you don't know? Come on, tell me. Asan napita siya miliwat na ko? Ang kilay usab, di ba? Ang color sa buhok. Kulo sa... Oh. Damn, di na. Managsama ni kulor sa buhok ni Abi.
itom. So may pagmanood at sa itong kwarto, baby. Here we are. Mao ni ang mamahimo ni mong lawak sa magkakaroon. Dinay ka uban ako. Mao ni ang mamahimo ni mong lawak sa magkakaroon. Dinay ka uban ako. I will take care of you, Chira. May kaugalingon kang lawak. Apan unya mo na kadto magamit kun mudag kanaw niya. Gusto kong na ako kanunay uban nimo. I will never leave your side. Daddy will always be here for you no matter what. Bisag sa pa'y may tabo. Dili o dili ta kabiyaan. Bisan pa man kunwa mahigugman ako ang imong inahan. Bisan kunwa'y pagbati na ko ang imong mami. Don't worry. We will still be happy bisan kun kitara. Hey, mihila ka? Nag-uol ka bas kong gisulti? No, don't, baby. Kay bisan kun nag-uban lang mi sa imong inahan so sa kabubong, apan wahay gugma sa gusa. I mean, wahay gugma si mama nimo. Rin ako. Matibuok paghapon ta. Kay bisan unsay may tabo, di ko gibuhian ang imong inahan. Dungagan, pero di ko siya pulihan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!